Nahimpit na kagahapon Nobyembre 5, 2025 ang retrieval operation sa unom ka mga airmen sa Philippine Air Force nga namatay human mahagsa ang gisakyan nga Super Huey helicopter sa Barangay Sabod Loreto, Agusan del Sur. Giila sa Philippine Air Force ang mga nangamatay nga sila Captain Pauli Dumagan ug Second Lieutenant Royce Luis Camigla nga pulos piloto sa chopper. Air crew na sila Sergeant Ives Sijub, Sergeant John Christopher Golfo, Airman First Class Ericson Merico ug Airman Amir Kaidar Apion. Nagpaabot sa ilang pahasubo ang Philippine Air Force sa pamilya sa mga nangamatay ug giila ang ilang kabayanihan ug dedikasyon sa pagserbisyo sa mga Pilipino. Ang mga nangamatay padulong sa humanitarian assistance and disaster response operations aron motabang sa mga apektado sa pagkusukoso ni Bagyong Tino. Gipasabot sa Philippine Air Force nga nagpadayon ng investigasyon aron masayran ang hinungdan sa pagkahagsa sa Super Huey helicopter.